guys, magluto taro no og instant ramen dry. Ang gigamit kani siyang Korean noodles. So sagol na to kani pork, ground pork, sriracha. Kung wala mo sriracha, pwede ra hot sauce, usaka kutsara, oyster sauce, 130 grams akong gigamit, garlic panggisal niya, pepper, salt, and pepper ni siya guys ha. Pwede ra mo gamit og salt niya. Siyempre ang naka-special na gamit ang soya milk. Soya milk akong isabawan ni guys. Nut butter. Kaya wala man ko katong murag sa Japanese nga unsay pangalan ato kalimot ko. Soy sauce niya ang kuan sa noodles kato ihang mga sanay seasoning pang toppings na to guys, and sagol tag vinegar o spring onion. Guys, magsugod na ta no kung unang buhaton dali kay magbabukas og tubig. So 3 to 4 cups of tubig akong gigamit ani guys. Bukalot sa ni nato. So isa ta no. Sa painito na itong mahiwagang kaha ha. So, syempre, oil. 1 to 2 tablespoon nga oil. Okay, mantika naman na itong baboy. Pinit na itong mantika, i-add ang itong garlic. So, ato lang yung bisalon. Ano na to ang ground pepper? Ground pork din. Ano na itong ground pork guys? Kaya ito gamang kayo kay urag nangisog man. Muna itong himuong toppings sa tantan men. Ito tantan men din itong gamit himuong ramen guys no. Daghan mga klases ramen. Kani siya tantan men ala Tatay Upaw. Pepper. Pwede na salt. Gamit og salt din. Dali raman ay maluto ang ground pork guys. Nipis lang kayo siya. Add oyster sauce. Sa description, sa ingredients guys, tanawa lang niyo sa description no. Daghan dag salamat ninyo guys no. Atong balbacoa daghan na kaayo viewers, abot na siya 50,000. Katong wala nakakita pa sa balbacoa, tanawa ninyo. Tanawa lang diha. Pop up ra na diha. Kulang lang po itong sriracha. Pahang, mas lamihang. Well kay okay taan nibukal naman ni ato ang tubig. Iad na to ni ang kaning ato ning pakalitag luto ang kuan lunch man siguro atong butsoy no kay mao ni ato ang i-toppings later. Luto na ni siya, isit aside na lang ni nato pag guntong kayo. So atong kwaon ang kuan i-blanch na to nga butsoy. Mas madali. Toto na noodles guys ato ning balhin. Sa next step maghimo na ta sa iyang sauce no, tubig, pabukalan, and soy sauce. Sunod is vinegar. So, during apart, pwede na po nato isagol to ang mga seasoning no sa katong noodles nga itong gigamit.
instant noodles mo ni mga seasoning guys. Ato ning isagol o kapil para yummy. Na. So, puro jud siya vegetable guys. Kay vegetable mix man siya. Point walay. So guys, ato lang ni pabukalo. So guys, ibukal na itong ano. Kani ato ang sauce. Mag-plating na ta guys. Ato na ning kuan atong pagunan na to tong sauce. Lansa no? Itong noodles. Guys, iyan na to ang bok choy. Sunod, egg. Duha lang ka egg itong sagol guys. Atong ground pork, atong toppings. Tanga na to og spring onions. Ching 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 ching. So daghan salamat sa pagtanaw guys no. So please like and subscribe to my small YouTube channel.